Ahon. Ahon. Welcome to another bike episode. Makauban sa mga CBI office mates, no? So today we're going sa kana Antikira. Hopefully makadungsod may gloon. Today's vlog is kauban nato mga sila si Lance, kauban nato sila Nor, Fernan, In, Ate Jane, si Sir Jong, si Christian, especially si Christian, kaya dugay na sila kabalik, no? Mga months na siguro kadugaya since July kung sila last. Kaya sila Fernan Maho pa? So buhat mini Fernan. So I'm wearing my new jersey. Palit ni sa Shopee. Paitaan lang phstyle.ph. So among giwat diri si Fernan na lang. Then dito na may padong sa Antikira. Siguro ato mi sa itri mga on. Shout out to my fiancé Tessa Joy. Time check is 5:44, so mata na. Shout out to Ate Jane Alvarez for allowing us makawam sa iyang GoPro Hero 6. Kanang gigamit ito sa atong vlog karon. Thank you Ate Jane. Basic picture kanang the pink. Ta? So banimi sa mong pagbike. Let's go. Shout out to Sir Joel yawa ka are Elias ug Bats. Sunod na lang po nung sir o ni Sir Marty ay kaya nagsige pa to siya o patrabaho sa iyang bike na siya gipang upgrade dito. Dami sa mangga. Ano namog na ba si Leo ani? Leo? Leo? Wa siya? Chat daw. Hindi na mo naglagin siya tuwing 30 minutes ago. Si Leo? So wa si Leo di mo ditso na ta sunod na lang pod. Si Elias man to yang contact. Yang contact ni Leo kay absent man. So shout out to Sir Leo. Bana ni Brenda, wala mangyari. O kasi niuna na to kay size naman siguro. Siyempre 554 pa. So Sir Leo, pasensya lang kung tanaw ka ng vlog. Niuna na mi. Anyway, daghan pa mang panahon. Makauban ka na mo. Karon buhol na po ta sunod sir. Karon makita niyo nga chill ride kami, no. Tungod na kay na si Nor ug si Christian mapipagbalik bike so dapat na mo silang lugan kasi mangluod di sila biyaan para pod ma-check na mo sila nga kuan okay ra sila, okay pa ba sila, kasi mawahi niya sila mauli niya nagkalit sila ha. Medyo sa kaon nasa 7% ang gradient ani. Kaya kayo. Hopefully kaning tempo sa panahon nga ni ra taman nig panguli namo kay para dili malaspag. Ikaw ang prangko na mo karon si Sir Bong. Ako sweeper ako para ako mag-video nila.
sa Maribukok. Aligwain siguro ng barangay. Aligwain. Next ano is Antiquera na. So approaching karon sa sila Ma'am Juliet. Hello ma'am, tapay mo sa inyo ha. Wala si Ma'am Juliet. Ma'am Jules! Yan na lang ma'am. Namin sa Antiquera, home of cottage industry. Si cottage. Sabot siya, home of cottage industry lang. Ito may Antiquera Church. May Padong Buwan Hill 53. Picture sa mga siguro. Pahuwa or water break. Okay. Piskayan, Kira. Okay, doon lang tayo sa kuwan. Hill 53. Mga 200 meters na lang. Motor. Tugnaw kayo kayong lapita. Daghan kayong mga kahoy. Kukuli gamay ray mga bikers diri karon no. Para maka lingkod ni tarong. Uy. Ano ta dyan? Ano ka? Na-slide? Cellphone ako ni. Oh, no. Ano ka? Slide niya ligid? Dire? Atubangan? Ni break siguro ka sir? Christian? Hindi mo magkabantay o ganang. Pero inanay ng buto ng pagkakaana nun. Kasama dyan? Liner man to ba ni? Mag na-slide siguro siya. Support na yung tubangan. Ni break siguro ka sir? Ni break ka tubangan? Sa dangog pa na inagkuan ha. Dangog pa na. Ato na break sa likod niya. Support lang niya. Ang tubangan support lang ba? Una mo chan. Una mo tang kay videohan una ko. Nakuha na ko, naghigda na yung bike. Di lang. Kami na be. Kaya makinahinay ra. Ano man to siya? Ganyan, pas-pas pa, mabuto, ganyan. So sayo, prescription, ganyan. Abot na gid mi sa Hill 53. Ayay, daghang bikers karon.
Ang hapit po kabot sa bridge. Wala na siya pangas, napangos. Ipangos ang tuhod. Sam. Sunod rami. Hindi mo na lang may gambog. Masigok. Are. Welcome to Hill 53. Hindi kay kuan naman pod. Alas city naman pod. Ay, third one chat. Wala ko na palasa. Tumbangan ako. 35.8. Limit ng sikwatehan na ni. Sikwate. Puto. Hermes taas. Mga special children na nandiri. Ben, bebe. Ayo di sana. Dia, punya ako sa. Di, asa na bubuhan? Ano ari? Sa. So, pauli kami guys. Ari mi mo lusot sa agya kanang kalsada padung Luon Katagbakan. Aron makasuway sa bike na. First time sa nako mo agya na magbike. Nindot og mga ahon-ahon di adat mita kay daghan yung ahon gud. Mamin, okay pa ka, Mamin? Duha ra ba to ka rice mong ikaw, Mamin? Oo. Thank you very much, Hill 53. Mag-rides na gyutas tinuod nga Hill 53. 53 ka Book Hills. Dito niya na ipadong sa Luon. It's so bre. So padong Luon guys. Panahon karon kay medyo init na. Pero okay ra kay ang sun kay nasa atong likod man. So madara siya smile. Siguro mga mabot siguro sa Katagbakan siguro ani mga 1 hour siguro po or 30 minutes. 45 to 1 hour. Kay chill ride man may nara sa 17, 16 na mong dagan. Murag pila ka kilometers pa to. Mag 5 I think from dire padong sa Katagbakan or almost 10. Hindi ko sure. Chill ride namin para dili sila malaspag. Di mi malaspag. Kami di ay. Init sa pagkakaron pero so murag ni dag-om. So basig mo uwan, ningabot na mo sa Luon. Okay lang kay mas ganahan ni uwan na pauli kay bugnaw ang pamati ba. Ahon. Ahon. Sa proper nan kay ahon kuno kayo.
may matistingan ba? Bike ba? Yeah. So, dito. Hi, sir. Paway sa konto siya. Kaya mamin. Okay, to Jane. At sinuhin. Dagang mga sakawan na so chill ride na gyapon. Maintain na mig 16 kilometers per hour. Tapos unahan no? Lame kayo. Kung sa taon. Acan. Wih. Ah. Hilang. Ayan na, hindi pa kayo ninyo. Wala kayo sa Pinas. Kaway. Kaya. Okay. Kaya. Katulo nino, saka. Okay. Kajin. Okay. Si Carl. Yan si Lance. Christian. Si Bong. Si Christian. Ay, si Christian man. Si Christina. Si Bong. Tina. Renan. Oh, parang di mo mahay ba? Unong takadasaka. Masih. Anay. Okay, paway pod. Katalong paway na mo. Sinin ang pisang gatod na. Magtod no padong tagbilaran mamin. Alalay break, tubangan ha. Abdungo ka. Okay, reklamo sila kay literal nga hill 53 ko no. Kapila na ning pahuay, kaupat kalima. Ano pa mis katunga. Ba may kabutog katagbakan. Tunga sa Antikira ug sa Loon. Bala ni Hill 60 na ni. Oh, nasubos oh. Ganun. Okay, hi guys. So anira ko to ba tong vlog kay medyo lobat na atong GoPro no. GoPro ni Jane. Pauli pa mi sa tunga-tunga sa Antikira o sa Loon. So kumikabot sa Katagbakan. Dili sa alang kutog. So thank you guys for watching. Again, sa wa pa maka-subscribe, subscribe. And please like and share this video. Thank you.